Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47, nag-ilusarang katolikong istasyon sa Tibuok Asia na nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit din tulumanon, Siren, uban nilang Atty. Noemi Tuya Abarrientos and Ryan Mark Morinaga. Siren, tulumanon nga matulun-ano, pagkalingaw ug labaw sa tanan, makahatag og higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nila kabaruganan sa matag isyu nga atong tukiyon. Kini ang Siren. Luzon, Visayas, Mindanao, Tibuok, Kalibutan, Gingran, Saran, Dakbayan, sa Sugbo. Maayong gabi, ika na itong tanahan. Ako si Ryan Mark, kauban nato sa Attorney Noemi Truya. Hello, Attorney. Good evening. Hello, may gabi sa tanan ug may gabi diha. Yes! Right, no? Kumusta ito ang bagyong Mawar? Oh. How was it with you? Oh, kaloy sa Ginoo, Attorney, ato nang iklaro because there was this statement, clarification, gikan sa Office of the Civil Defense last Thursday nga dili na gita angay mabalaka because tinuod, it's a super typhoon pero dili siya mag full, meaning dili siya mo bagsak diri sa Pilipinas. Iguro siya mo say hi, pero na siya ibabaw. Pero mag-expect gihapon ta o heavy rains. Unya, of course, dili lang gihapon ta mo kumpiyansa, kay bisan o walay bagyo. Grabe ato ang baha, na yung mga landslides. No, expected gihapon ang landslides tungod sa magpadayon na magsigi o ulan over the week. Unya, magpadayon po ang kaning kuan, ang hangin. So, siguro, mayroon ta nga kuan, dili lang mag-ino eh, pero why kumo sa pangandam lang. So, di lang inuoy nga pangandam. Mm. Siya di princess inuoy nga pangandam o sa dili inuoy nga pangandam. Kaya naman, sige lang sa kaghadlo-hadlo. Mm. Anong negative thinking or overthinking mo na siya ang inuoy. Kaya ka na bang magsigag ingon, like, mag-chika ba din habang marites din as in yung kuan kasi linga na baraka nga kuay marites ka nang grabe ba kuno kayo ang kuan marites? Oh my God! Oo, naanay kuan. Naapa ko na kuan na nadawat nga message kibasa sa kong opisina nga kanang grabe na kuno, kusog na kuno kayo ang hangin sa Mindanao, nanguan na kuno sila na nang lupad na kuno ang atop ato ha Thursday. Ako hala, naabot na mag nang lupad ang atop, di siguro na ang mawar. Wala Friday pa man. Oh, ato siguro nang minus-minusan ato mga ingon na. Yes. Basig lahi pod nga context ba, lahi pod siguro ang hinungdan. Unya, kung ang atong kahadlok is di na noon ta makalihok kung say sakto nga angay buhaton, angay siguro nato nga minus-minusan. Mga siguro nang itawag nung mag-inue ba? Uh-huh. Gawa na noong kay mabuhat tungod kay nahadlok naman kakaayo. Kwan na mga flight or fight ni response ni mo. Either you fight or you go. Uno. So, it will actually cause panic. Hindi na siya makaayo. No? Parang nagunang sakuan ka na. Matarantarta ba? Matarantarta ka na magsunog baron and all that. Dapat mag-good focus and all. So yun ani, sad. Kung ngayon mga balita nga, super typhoon. Yeah, it's tinuod siya, super typhoon. But you were saying ganina, attorney, off-cam, nga dili siya para kakusog sa Odette. Dili siya para kakusog sa Yolanda. Yolanda, mga po, akong gi-expect nga ka ng super typhoon. Ang ato mong humuna-hunaan dahil yung super typhoon si Yolanda. But it was very strong. It exceeded 350 kilometers per hour ang Yolanda. And then si Odette was traitor siya. Oh, kato si Odette dugay na deklara. Unya, nakasuod pa taon ta sa opisina kami ato ga year-end assessment and planning sa opisina tungod kay wala lagi prior nga declaration nga super typhoon ang iyahan. 11 a.m. ko na kahibaw ato. Mao po yamo pag decide nga dili na lang ta magpadayon aning ato ang gibuhat tong adlaw manguli na ta kay super typhoon naman di ay ning anong manigisulti daan. Pero inana man siguro na aray, no? Kanang we really need the most updated nga mga equipments, the most updated kay nga kanang mga kahimanan tungod kay I believe nga ato ang mga naadya sa pag-asa, they are equipped with the skills. Pero kung naay mo kang skills, wala ka parisi o sakto nga kahimanan, you will rely on gut feeling, no? Yung gut feeling usay masayop, labi na karon climate change na ta. Ang kanang imuhang panitan, buntag init kayo, after 2 hours, din kalit lag bundak ang ulan, no? Kay di na yun di mo matagna ang panahon. So all the more, we need the most kanang advanced nga equipment unta nga atong isupport sa ato ang mga weathermen, sa ato ang pag-asa, no? Ato mga scientists diha sa pag-asa para in town makapredict tagsakto, makatagan, makaforecast tagsakto sa kanang grabe nga kausaban sa panahon. Okay. Speaking of gut feeling, ba, nila na kong Sentinel movie sa Netflix. O yan, ato dito gimension ka ng dili yukuno na reliable
sometimes ang gut feeling because kung ikaw gut feeling, you would tend to look for evidence nga mo support sa mong gut feeling. Dili maayo nga mo rely ka sa mong gut feeling all the time. Anyway, so muna si attorney unya. Mo lagi, kumusta? Dili lang yun mag-ino eh unya. Kinahala lang yun ta una mag-isa tanan. Pag-ampo rin yun na Ginoo in town. Triple A na siya. Sumapa sa kong kuya to ring katarata nga kanang tuwa sa Bukidnon o Manila no nga triple A daw andam ampo amping magandam ta magampo punta kauman magamping dili na punta nga kanang complacent lang taba nga kanang wara tay buhaton ato gyud nang kanang sa prayer always goes hand in hand with lihok because iyo mang Ginoo lihok tao kay tabangan ko ikaw when you pray you also have to work for it no di man pwede mo ko ang Lord padag ako gilabot panalitan nagpadung na ang atop nimo. Mga jika pero likay po ang atop. Kaya mo ingon yun ang Ginoo ang mag-apoy mo tuklod ni mo. So ikay likay sa atop. So amping, andam, ampo. Which reminds me about story. Katulon ang punang kalawakan nga story nga. Nato'y na-stranded ba na in an island na-stranded siya. Kamarag nalunod man siguro ang pambod and all that. So na-stranded siya. Kaya nakalangoy pa siya to the shore. No? So na-stranded siya dito. Nga sige siya, ampo Lord, tabangi ko ana. First kay, naikuan ka ng nasunog iyang kuan, nasunog ang iyang katumuragipoy, ano niya dito nga, barong-barong baso nasunog. So there was light. So because of that, nainiabot permiro, Navy, nauna, ari na dili sakay na dili, kaya wala na kay masakyan, and siya, no, kanang magpaabot rako kay, kanang napakagipaabot, kaya he was relying on his prayers, like, and after all, mga tulo na ka, mga group of people ang iabot dito na nay nag-helicopter and all that. Wag yun siya nisakay. Hangtod nga, na-unload na lang yun ang island and all in ano ba. So, ngayon siya, pag-abot niya dito sa heaven, ngayon ko niya siya ginipakotan niya, Ginoo Lord, nag-ampo mo kunin mo, ano mo kunin mo tabangin. Ngayon ni Ginoo, katulong at ikagipadadaan o panabang. Oh. Wama dyan ka ni Kuyog, mao naman to ang tubag sa kumbag sa imo mga pag-ampo. Mao na, nga, dili enough nga mga jiran, no? Look for signs. Yes. Tabangan na ka sa Ginoo. Parihaan ang kalimang inaaron ba? Yaka na bang ipa-evacuate tonta? Labi nata sa kanang danger zones. No? Danger zones. So niya, nanang mga boat dito ng mga taga kaning mga taga si in the RRMC kanang mga civil defense and all kanang that kanang magsigig text ninyo yes o oh, mga buta na yun kaya pa-evacuate to nag yuta labi na kung naka sa bakilid nagpuyo kuyaw sa landslide mo dahil ang yuta or nakakilid sa dagat or sa power body of water nga dapat mukuan ka kay musaka ang that body of water that musaka na makuan ka o kanang no? Sasapa no musaka ang tubig may di siya ba kuyo oo nag-ampo siya ka Lord tabangi ko Lord kaya na ako ni Bagyo, super typhoon, tabangi ko, Lord, nga dili ko, ma-spare ko akong life and all that. Hindi magyo ko mukuyog. That's actually wrong. Tungod kay naa na may tabang. Oo. Oh, muna na igipadas, Ginoo. Muna siya ang response sa imong ipangayo nga tabang dahil si mong pag-ampo. So, dapat ka ng sensitive sa gyuda, no? Mag-ampo ta, dapat kaluhaan gyuda siya o lihok action. So, muna, taas-taas pa na nga higayon siguro ang karong ma-experience na to ni Mawarno, dugay-dugay pa man ni mo gawas until karon na apaman siya sa par o niya, dugay-dugay pa ni mo gawas kaya maghira iyahang movement so naapagyapon. Mag-ampo ta pero maningkamot po ta nga muubos ang epekto sa bagyo diha na to pero murag ray, murag mag-break sa ta kaya nindot atong hisgutanan ikuhaman aning mga pahinundom. Hey! Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay!
ko si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong gamit, ungkoy sakit akong tuhod, i-blackout na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Mag-blackout ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong blackout kay kusog na ko mo lakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot ta ang resulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be Cebu 2023, coming this June. Balik na ni Ryan din no kay alegre mong isgutanan ani mga response nato sa mga bagyo ba unya nay uban yun nga kanang you cannot understand ganong gingon ana ilahang ko ano ilahang pamisar mabilis sila pamimalay sa mga kuan nga katong ato makita sa mga balita di ba nga mo-reduce sila makig ono yung sigus sila silang mga mananap and all that kung walay chance. Labi na ni mga mag-uuman, no? So, kung na ay mga mabilin sa ilahang panimalay, na mga valuables. Pero, Ray, kani ato ang isgutan karong gabi una, nga ato ang kaning murag medyo controversial nga topic amidst all the controversial nga mga kanang isgutan, no? Karong si Manaha. Pero, kani murag nakakatch gud ni sa ato ang attention. Nga no, yun, hilap ka ni pagkatambok. So, na ay himok nga bill karon si Senator Cynthia Villar addressing obesity. Nga kinahanglan ko nung mahimo ning programa mo na itong ipangutana karon sa ato ang mga viewers, ato ang mga nananaw karon sa tibuok kalibutan, no? Nga kinahanglan ba gyud og himuag balaod bahin sa obesity dinhi sa ato ang nasod karon kay sa tan-aw na to, Ray, murag tan-aw na ko, no? Murag dili gyud siya priority. Yes. O kanang sa kadaghag problema sa kalibutan sa Pilipinas ba kaning problema sa obesity, although figures na may figures nga gisupport si Senator Villar sa iyahang kanang pag-advocate nga kanang batukan ng obesity, pero para lang gyud na ko, Ray, no, dili lang gyud siya priority para sa karon. Oh, pero
una sa tanan, yes, no? Kana marag, kadaghan, kadakon yung problema, uy, kana yun iyahan, no? Ay, in the first place, unsa yun din eh, yung committee, uy, kaya kanong mga... Agriculture. Alig, kay katosang mga few years ago, katosang ni Ana siya nga, dapat one rice na yung kanon, wala na yung extra rice and all that. No, so, but anay day. Wow na, kana... So ni Ana, kung gahapon ba nga, ay kung nga, ha? So, kadakot yung problema. Uy, kadaghan na itong problema ron sa Pilipinas. So, kung agriculture siya, nga rin ito sa itong mga kuan, uy, stocks, no? Atong mga supply. Mm. Kaya mga mahal na sad matod, lagi pa ang mga kuan na sad, mga products na ito. Wala na ba yung kabalik products to normal ang sibuyas? Unexpected na po na mubalik kung mahal ang sibuyas. Mauna nga, mag-import na yung kunota o sibuyas. We, as an agricultural country, ba mag-import na po ta. Unya, o sa pamaylain na itong ipag-import, asukar, mag-import na butang, murag tanan na lang butang nga kanang pwede raw tayo produce na to mo kanang kinahanglan na natong kuhaon gikan sa ubang nasod mo tani ang i-priority ni Senator Villar, no? What will she do as agriculture kuan mao na kanayahan ng committee ba nga kanang angay gudun tanan niya tutukan, pero malingaw siguro siya magtanaw nga kanang uy daghag tambok murag ana man na kanang daghan og dagkog mga lawas pagtuo siguro niya healthy ang mga Pinoy, which is actually sayop mo daya nga concept, no, nga kanang kung obese ka you are well nourished, nanubra og nourishment. Obesity is actually a type of malnourishment, ato nang iklaro, no? Kay bauta ana nga isa type of malnourishment unya diri sa Pilipinas, daghan og malnourished, pero ang ako ang ganahan mag ipa-focus unta ni kanang Senator Villar, kung ganahan na siya pakaon ba, pakaon gikan sa atong produkto, gikan sa atong agrikultura, tanig yung undernourishment na niresulta sa pagkaniwang, no? Kay between ages, mga children between ages 0 to 10 years old, taas-taas na portion to 30% gihapon ani nga mga bata ang kanang kuan, bata ha, bata ang kanang undernourished, no, nya nagsuffer og malnutrition nga kanang ubos o kanang timbang ray, kanang imuhang bata nga 0 to 10 nga inanang statistics imo nang i-combine with adults, I think it's more than 36.6% no, million people nga kanang ni ilang giingon, no, o giingon ni Senator Villar nga kanang angay na gyud nga i-address na to obesity, kay mao daw ni ang gidaghan nun sa obese nga Filipino, 36.6 million di man ko kakita kaayo ani nila ray, asa man ni sila sa pagkakaron kanang obesity, but pasabutan na daghan sa gikaon, no? Dili sa actually not necessarily, kay ang kaning obesity pod could be a result sa kanang sayop nga diet, no, kanang high fat, high salt na kanang diet nga kanang makapalubos imong lawas, pero actually in reality walay nutrition, mao na nga daghan og moingon gid ning mga kaning unsay tawag, dietitian og mga nutritionist, balanced nga diet. Kaning obesity does not equate with overfeeding, kanang it is malnourishment gihapon in that sense nga sayop ang nourishment nga naabot sa imuhang lawas nga ning resulta sa ingon ana niya. I would understand nga Senator Villar would kanang focus on that, pagtuo siguro nga daghang kay kaon ang mga Pilipino, malipayon ang mga tao, human niya ipang convert ang mga agricultural land into mga subdivision, mahimo niyang subdivision, palito niyang yuta, no, tuo siya nga overfed na ang mga tao atong hinahinayan o kanang pakaon ang mga tao. It doesn't work that way, no. Kaning obesity actually would result in kanang poor relations mo with other people, kay ma-insecure ka, tambo ka, ayo ka. Another thing is kanang posible ko, no, nga mo resulta ni o kanang financial woes gihapon, kay masakiton man ka, naamang kay mga sakit-sakit nga kinahanglan na noon mo patambalan. Socially ko, no, pwede po ka ma-ostracize tungod sa imuhang pagkatamok mo na kung kinahanglan sulbaron yun din nga problema. But then, you don't need a law na dapat dili ka matambok, no? So, unsa man kung manambok ka, prisuhon ka, no, that because it's still a bill, no? Nga, wala pa makinagiklaro kung unsa dyan mahitabo nato kung manambok kita, so ma-violate nato ang law, the anti-obesity
I think ang gipasabot ni Senator Villar is kanang comprehensive program against obesity. I'm not sure ha, murag dili man noon siya criminal law, more pa on the programs against obesity. Magnarong jud kasi decisions kinabuhi. Policies against kanang wrong siguro, wrong nga diet. Panlitan sa mga eskwelahan nato no, daghan kay tag mga soft drinks, mga soda, mga drinks nga kanang high in sugar no nya, bisan pa og gimahalan na ang asukar, mupalit man mo soft drinks man gyapon ang mga tao no. So kuan gyapon siya kanang siguro kinahanglan gyud siya comprehensive policy tinuod, pero naa mangoy mga programa na karon against that. Na personal decision ba yan ani mo in the first place? Kung mag-unsa kasi mong kinabuhi, ka na bang mag-glow up ka or dapat ka nang balik alindog na ko? It's actually personal. O niya, attorney, ka na ba yung inaana ka nang mo-follow siya kag-diet nga? Dapat tarong siya mong ikaon, sakto yun mong nourishment. Gusto biya na siya. Ay actually daghan og mga programs nga kanang mo fail yun no, kay structure maguna nimo, so kinahanglan ka mangita yun og kanang program nga mo work for you nya, we tend to experiment. Daghan kay tag ano, daghan kay tag pang tumaron, daghan kay ta og kanang pang himuon no sa ato ang lawas unya. Ako din ning i-point out nga usa sa mga ning advocate against obesity is a pharmaceutical company. So ako ning saka na pud ako ang kilay nga pa tumaro na pud tag bisag unsa nga tambal ani against obesity, where in fact kinahanglan na gyud siya og kanang saktong implementation sa ato ang mga programs against malnutrition no. Let's feed our malnourished children. Daghan nga porsyento sa ato ang mga bata age 0 to 4 years old no, I think if I'm not wrong, mga 6% gihapon sa ato ang mga bata are kanang stunted ang growth unya, malnourished gihapon. Kana siguro ato ang angay mo ang sakto nga program no, kanang katumagwa gigipang kaon ba kaning mga obese is na sa gikaon, wa lang na mao ang ilang gikaon, meaning dili nutritious ang ilang gikaon. Pero na gyud sila gikaon, pero out there naa yung mga bata and mga tao nga why gikaon, because of poverty. I agree no, nga so, kaning it's problem, a wrong kuan, it's wrong, a wrong priority bill. Wrong bill, wrong way of addressing usay mga problema. But I think it's also a way ilihis ba ang ato ang panguna-una sa unsay tinuod nga problema, kay kani ang panguna-una sa ato problema na mo, problema sa inyong lawas no, kinahanglan inyo nang sulbaron nya, himuan mo na mo policy nya, wa man ay klaro ray no. Nay uban gid pod nga dagko gid sila naturally og lawas no, it's something a small percentage of people siguro cannot do anything about kung dagko gid sila og mga structures nya, gamay lang kaon ray mo respond na dayon no ang ilahang lawas. That's actually the struggle of kanang mag weight loss ka, mag kay imuhang programa, imuhang lawas daan, medyo ning dako-dako naman, lisod gyud kaayo pabalik, pero di magud ni problema karon siguro ray no. Actually, it's personal gyud nga kanang, because magud ako ni agi magyug katambok sa una no, like chubby gyud ko. It's actually main ko personal na siya, because imuha mo gud ang decision nga uncomfortable na kaayo kung tambok na sa galay, kung muhigda ka maglisod ka ginhawa kay mag-abot imong dughan o ang imong tiyan no, sumurag mo ana sila, so dapat you should do something and all that. Or kung tambo ka, maglisod kag saka sa stairs no, kay mag-apas kasi mong ginanhawa. That's actually personal. So ikaw mismo, ikaw gyud mo hukuman na nga dili na ni maayo, for my own good I should do something. So dapat pa-reduce ko, and dapat I should go out of my way mag-research ko unsa man gyud dapat akong buhaton, unsa man dapat akong pangkanon, because kung isla obesity, mao na siya ang siguro mo come in ang programa sa gobyerno no. Kung unsay kanang angay nga mga activities recommended o kanang maayo, kinahanglan man pugo nag mga health kanang professionals, kinahanglan po nag doctors how to understand your body ba. Siguro diha siguro tamo focus no, kung hisgutanan sa health kay ganina nutrition man to atong hisgutan, kanang moingon ta nga kuwang lagis kaon, dili pa problema sa nubra og kaon, problema sa kuwang sa kaon. Sa other aspect mo arita sa health no, sa ato ang mga tao nga kanang sa kung problema lang sa health ang atong gitan-aw aning obesity ba, nga kanang tambok o because there's a health condition, siguro kanang atong tan-awon kumusta na ato ang kanang health programs ba.
ba? Para sa ato ang katauhan. Ako ay would advocate mangani nga kana kana mga physical nga mga exercises, physical skills, mga sports no. Ato nang encourage ato ang mga bata. Diri sa Cebu we have kaning arnis which is endemic. Diri sa Cebu ato nang encourage for movement and exercise, diversion po sa mga bata. Walking lang sila. Walking pwede ra gyud kanang wa gyud bayad no nga kanang skills. Kaya siguro inala nga focusing nato ba kay maghimo ta og balaod daghan kay tagbalaod tinuoray lang limitation o ay mo expect sa tanang mga abogado ha nga kay bawmi sa tanang mga balaod daghan yung kay tagbalaod unya mura lang siya pang papogi skill papogi points sa ato ang mga senador o hinuon pod usahay makakita kag uban diha nga wa gyud nahimo nga balaod sama ni nga o nahimo nang o nga kanang pero nakuan gihapon pero siguro tan-aw po na to yung sa ning mga balaod atong gipanghimo ug atong gipang pasa nga nakatabang magyudni sa ato ang mga tao. Oh yeah, and also dili naman na for me lang yun ha, dili yun na kinahanglan kay kung inaana magud siya mo abot siya sa health concern or health issue na because you're obese, no? So nagyu kay problema din na sa mong lawas. Ato na sa Department of Health. Oh, and then ang Department of Health, daghan naman sa bagipang campaign. Sa ako na sa itong health secretary nga magsayaw-sayaw, gani, kusog kay mo zumba, katong pution. That was part of the campaign. Nga dapat healthy ka. Oh, I don't think in ananas, and also the Department of Health is also advocating mo gini siya ang saktong nutrition. Muli siya, na naman ang mga inanas, so I don't think there is a need. Mubalik yun ta sa kuan nga, wa naman na kinahanglan na, uy, Senator Cynthia Villar, ato yung kinahanglan is na yun tayo mabutang pagkaon sa kada lamisa sa matag balay sa mga Pilipino. Mabuhat na nato, no, kung dilita magsigig pang-convert yung mga agricultural land, no, nga sa ato ang committee unta, na tadiha, atong tanawon ang dynamics, no, big team sa atong food supply, nga dita magsaling o magsigig tag-import, no, mura tagkatawanan kaayo, nga we're an agricultural country, we should be able to produce our own food, no food production gud unta na kanang ako naka-appreciate ko atong programa nga kanang garden kanang you produce your own food backyard no? Gardening backyard gardening it assumes nga naa kay backyard. O siguro naman po ingon pwede ra man po di kanang hydroponics gani nga pwede ra og kanang bisag wa kay yuta na kay ipambitay lang basta na po kay tubig problema lang gud mamatay kay way tubig sa kadaghag uwan pod nato. Huwag man tayo tubig, right? Kanang, nga nung wa tayo programa, despite the access to rain na to, no? Huwag man tayo inana nga kanang klaro nga kanang programa ba? Unsaon na to pag-harness ato ang rainwater, no, daghan kay tag natural resource, pero nga nung seemingly, dili na to ma- exploit, dili na to ma-maximize ang natural resources na to. Nga dili gani kinahanglan siguro on the part na to, as nato sa household, dili kinahanglan gastuan na to. Kay ang pagsahod sa tubig, pag-encourage, pag-asahod sa tubig, pananglitan. Taas na kayo tayong istorya, no? Balik ta sa ato ang gigisgutan, kabahin aning kuan, kaning obesity. Kay, muna, daghan kayo, lain pa nga pwede panghimuon nga mas significant, mas kanang naay katuturan. Mas action sa gikinahanglan, John. O, kanang pilitan, atong mga mag-uumaron, managikaon atong mga mag-uumaray. Ganong di pa na nato i-prioritize nga naay food security atong mga mag-uuma, no? Kanang di gyud na, mura gyud siya diversion, na bang ma-divert ang atong attention, magtuotag, overfed, dahil ang mga Pinoy, no? Dato, kay, dili kanis sila. Uy, dato, dahil ni. Kay, daghan kayo sila, mga tambok naman ni ato ang mga Pinoy karon 36.6 million, good. Nga, pila atong population karon 110 million ang ato ang population. That's roughly 36% to 40% dahil sa atong population or 30% obese. Sa atong population. Obese niya, frankly, siguro, kanimang obesity kung mo exceed ko ng 20% sa imuhang ideal body weight, ang imuhang actual weight, no? Mao nang kanang kuan, kanang ingno na ka nga obese, di man ko kayo kita mga obese, or wala lang sa ako ang immediate circle, no? Oh. But then, kana, para lang yun ako, dili lang yun siya priority sa pagkakaroon. Muna din ha, oy, Cha Cynthia, pagtarong din na Cynthia, Cha Cynthia, what's up na imo mga kuan, kato sa sauna, katong nga saba siya, nga research kayo ng research, bakit pag gusto yun ang research? Oh, di ba?
lack of appreciation sa mga kuan, kanang studies ba, kanang ganing mga, kanang decision making supported by scientific studies. So, mga siguro na niya, she's a businesswoman and she goes by gut instinct pod kung unsay good for business. And what's good for business is not necessarily good for everyone else around and affected, being affected sa iyahang mga ipanghimo. Oh, yung one is siya nag-research or not? Hindi ka siya nag-research. What is siya nag-research mo? What is siya kasabot niya? This is not what we need, actually. Nara siya gisite, 800 million people worldwide ko, no, ang affected by worldwide? Kanang, yes, worldwide nga kanang. And we are a people of 7.8 billion worldwide. So, mga 10% po sa population sa Philippines. Sa worldwide. Oh. Ang obese. Obese, no? Mubalik yapon taon sa day diet, unsa magigipakao na to sa to ang mga tao, nganong obese man. Pero, 36.6% of the 108 million people, diri sa kuan, sakto ba tong figure? Worldwide, we are 10.8 billion people worldwide. Kung 800 million, so that's roughly 10%. Diri sa Pilipinas, 36.6 million of the 108 million Filipinos. So mga 30% na to diri. Oh, Brett, adik attorney, ni gawas yung pagka-business management. Kana-kanang, dak-dak mo siya tanong. Mas kaya sa taani diri, mas kom ko attorney, kung saan yung mga percent-percent bitawat niya. Seriously. Kana-kanang, pero seriously, mao siguro iyang gihimong basis ba? But then ako, mayroon ko nga, dili lagi na priority sa pagkakaroon ay mas daghang tao ay gikaon, mas daghang tao kung naigikaon, dili sakto ang gikaon, no? Kuwang ang gikaon, kuwang ang source of income. Ato siguro na i-prioritize ang mga mamumuon na to. Pinay daily wage karon ato siguro na suportaan ng mga panawagan nga musaka ato ang kuan, ato ang kanang daily wage, no? Sa mga yano nga mamumuo. Posible maguna siya nga, munang na-obese sila because dili sakto ang lang gikaon ba, dili sakto nga nourishment because mora na ang available. Mora na ang pwede ni mong kanon kay mora na because of poverty, because nagkalisa na nagmaayo, whatever is there in the table, ako nang kanon, bahalag is yan nutritious. Basta yes. Masudla na akong nagkotoy nga tiyan. Nabi tayo kuan, right? Kanang akong nahibawaan nga mga families, no? Kanang ganing, kanang chicharon nga tagpiso, kanang gagmay nga kuan, no? Gagmay nga puto sa chicharon, unya. Mo ilang himuon nga sudan, no? Katong murag, taon kaayo, unya. Kanang chicharon nga murag, dili mo yun na siya, kaning atong chicharon. Di para chicharon skarkar. Di ka nang naiunod nga pork yun, your baboy yun. Katalang chicharon nga, na-color, artificial coloring, no? Butang chicharon, crispy-crispy lang. Nipis kayo. There is nothing there. Mura ka nagdil-dilog asin. Ano nga klase nga sudan. O niya, inana ba? Inana ang imo kuan. It might cause malnutrition and that would result to obesity because nakagikaon, but there's nothing there. Wala siya kuan. Wala siya nutritious content. Carbohydrates and fats and salt, no? Asin. O niya, kana, that is actually, da kanang murag gigikanan sa imuhang malnourishment. Kaya unsa naman tao ng carbohydrates, fats, o kanang asin. Uy, kanang wana. There's really nothing there. And usapo dai ka resultaan ng malnourished baya ka kay medyo buguon ka. Unya, kuno ha, actually mo na. Circulation is the brain. Not, ano na. Unya, naay study ka kita ka tong study ray nga kanang we are among the least intelligent ingon nato least intelligent kay unay study nga nag-ingon no among the 10 bato ka kanang Asian countries, murag medyo nangiwit tagamay in terms of intelligence, murag diritas ika second to the last or third to the last among the kanang Asian countries ba. Yeah. It's sad, no? Yeah. Although I would question that result nga giunsa pud ay na pag measure bitaw no ang intelligence, pero kung tan-aon magud nimo bitaw ang social media niya, the way people comment on certain issues, the way people would handle certain issues, kana makaiwag basic tinuod pud bitaw no, kay these are not really intelligent comments. Kana bang usahay off tangent ng mga kuan, it would really not show reading any intelligence. Walay reading comprehension. Comprehension, please. Wala ba? But mauna. Again, mubalik yun daan nga, dili yun na priority imong mugna rin na siya, Cynthia Villar, anong anti-obesity bill because
elementary pa lang, gitudloan naman yung taon ta sa eskwelahan. Eh, I think grade 3, grade 4 nga. Unsa man yun ang proper kuan, diet, diba? Go, grow, and glow. Kay bauta na siya nga, dapat mukhaon ta glow foods, mukhaon ta grow foods, mukhaon ta go foods. But the problem is, we cannot afford. Walay food, walay go. So, wrong na siya imuha din ang priority. Yeah, dapat ang priority is to have food in every Filipino's table. Di mo siya ganahan, Ana. Kay datud min hunungon ang iya ang mga proyekto nga conversion. Oh, so yes. Diba? At ito na ako na din at siya, ayusin mo ang mga decision mo sa buhay. Balitas ko ang challenges agriculture. Yes, this goes out also to all senators and everybody in the government. Mga dili ra, sige, mugna. Alam mo din ang mga bill or mga diri sa ato sa locality, mga ordinansa and all that, no? Para lang yun, ingnon nga namo yun na buhat, pero kung imo nang tugkaron, there's nothing sila, there. Kahit kung wapot sila himuon niya, managan sila pagka-presidente na yun. Wapot sila ikapanghambog. Pero muna, more than the quantity of laws that you are making, let's see, kung sapod ang quality ani nga mga balaod, kay mga wainada nga mga balaod, unya, wala po, no, kanang it does not help niya. Kapoy baya pong study, no, niya, wala rin pa din mo ma-apply kay dili applicable ang balaod or dili relevant ang balaod. Kana ba, once in a blue moon na siguro ni mo magamit. Although, well, yeah, sa once in a blue mo, nagamit ni mo. Pero, ang pinaka-importante yung manggudron, what the Filipino people needs, we Filipino people need, no? Karon na ginahanglan ka ng kuan, kinahanglan yung tagpagkaon, food on the table, mao na itong kinahanglan sa pagkakaroon, no? Nutritious food on the table. Dili lang food on the table, nutritious food on the table. Okay, kami as journalists, like sa Freeman sa una, we were trained, si Sir Jerry Stondag, ang former editor-in-chief ba, nakaihatag na story, nagyo na siya dahil, so what? Ngano di ay, kung mauna yung mahitabo, so dapat kamo sa dinhang mga senators, mga konsihal, dapat yung question, so what? Kung naani nga bill, so what? Or how can the people benefit from this? Kung ako nimo hatun, kung mahimo nimo balaod, unsa may kaayuhan nga makuha? It should be the people or the greater majority. It's not just you there. Unsay relevant sa gihimo nga balaod, di ba? Sa news, insignificant kay na imuhang balita kung wa siya relevant sa mga tao nga naa sa palibot. Such that mo nang dili ka maghimog news sa laing lugar kay unsay relevance ana sa imuhang community nga gimuan imo news sa proximity. Apil na siya no, unsay ka importante ana, unsay mahimo ana sa kinabuhi sa mga tao. Same goes through with bills and laws, no. Unsay relevance ani sa katauhan. Kaning obesity, mubalik tani obesity, no? For me, irrelevant gud siya. Kanang dili gud siya ingon ana ka importante tungod kay wa ko mo ingon nga dili i-address ha ang obesity. Dili pinaagi sa mga laws, naa gyud tay mga programa. No need for a law. Yeah, dili kinahanglan balaod, naa nay programa ang DSWD, naa ay programa and Department of Health. Isip membro sa Council for the Welfare of Children, no, yang regional formation diri sa Cebu, Region 7. Ginamonitor na ang kaning malnutrition, kaning nourishment sa itong mga bata. Appeal actually ng obesity, no? Such that, appeal gina sa amuang reporting sa mga concerned government agencies like the Department of Health, no? Nga maoiga ka ng insure, no? Nga ka ng healthy ang mga tao na to. Ato yun ang i-monitor. Ang ato ako ang actually is kanang programa, dili kinahanglan balaod. Kay it just gives us an impression nga naigibuhat niya ato ang mga senador niya, wadi ay. Research na siya. Muna siya, product of research na inana na money obesity, money ang obese diri sa Region 7, money ang malnourished diri, wadi pang kaon and all that. That's research and that's what you should do. You should appreciate research. Dili siya ka-appreciate lagi kay gut feeling lagi na iya. Kanang business. The business gut feeling which iya. Actually, I should invest now. This is the right time. I mean, I'm going to mga business. Naamang yung mga tao nga ingon na, no, I would really appreciate. Anaagyo yung mga inana nga ma-appreciate po na ako. Ano, kanaging kibaw ko sila. Kanang, insofar as business is concerned, ya, kanabang asa nindot ipangwarta. Asa nindot na kanang makaraise ta o ingon aning nga profit sa aning nga lugar. O sahay, dili naman ko na sila makompute-compute kanang, right? Yes. Kanang gut feeling lang ni mo nga kanin nindot ni Sudlan, no, niya.
mo na ako ka-appreciate po sa mga businessman nga kanimo das-das gyud gani nga kanang mo mukuan gyud if you have the resources, if you have the billions, kay kung mo venture po ka into business unya da ginuton po di mo ang kwarta nya di nakakakaon ni kahuman, which actually sometimes others do that, no, kanang ay na lang po patuga-tuga, no, kay kanang imo mo po pamilya ang ma-sakripisyo or other people are sacrificed, pero kani low making man gud ni when kanang imuhang sayop nga decision making kita tanan mo reflect yung... yes mao na nga kanang while they have they're entitled to their own decision making as private citizens ilang private nga negosyo, okay, pero kaning arenas kanang naanay governance naanay kanang maapektuhan nga ubang mga tao tungod sa policy nga ilahang gihimo ubang nya waday nada ang policy. We are paying them, no? We are, the Filipino people are paying our senators, our congressmen to do significant and relevant laws. Wala ta nagbayad nila para lang pakita ang tao nga ingnon nga naa sila gihimo. Okay, and so muna, ha, mag-research kita, tsaka dili na nakinahanglan ni mong bill in tao, no? And speaking of bill, attorney, the other day ang Suji bill dugay na naa dugay na naa nga kanang kuan para nis mga LGBT community, no, nga nangita gyud og kanang recognition sa ilahang mga katungod, no, nga kanang equal rights with others, ano may tawikol nga kanang what we discriminate, actually discriminated man gyud na yung mga katungod nga dili nila ma-entitle, even ang kaning partnerships and marriage kanang ay ko ano ay kanang sad taani nga kanang bisag kanang pagbantay sa imong partner sa hospital tungod kay dili man ka kanang married to the person, kay di man recognize ang marriage between the same sex, dili gani ikaw ang authorized o pirma sa mga dokumento, even when kamo ang nagkuyog na for so many years, no, dili nimo pwede i-beneficiary ang imuhang partner, tungod kay dili mo kanang legally married, no, so dili ma-recognize under our laws. Actually, pagtuo siguro sa uban nga kanang gamay ra ni nga kanang dili kayo na problema na within the LGBT community, no, especially sa mga kanang pag-recognize sa rights. Nalipay gani ko to, no, nga naay mga BPOs the IRI na they actually allow na their kanang employees who have same sex relationships nga kanang mahimong beneficiary sa mga insurance tungod kay usama nis mga kanang practical concerns back partners man ni nga nung dili man ma-recognize ang partnership niya na ay mga legal implications kana health niya sa hospital. Karon with the law, actually, gikuan paning kamutan nga aduna na equal rights, no, kana bang katong normally di nila ma-avail of katong akong ipang mention ato nang ila nang ma-experience, no, like they are regular couple, sige kumuingog normal kay murag magbukunot na siya abnormal, no, nya slowly with the evolution sa atong society magod we are normalizing it, no, ang kaning same sex relationships kay nganong bawal man ang paghigugma, murag ingon ana why can't you love the person that you want to love, so kani mga ingon ana nga mga concerns mao na ang naa sa atong soji niya civil rights siya. civil rights nimo niya dugay naman gyud na ang gipang advocate, no, sa ato ang mga kuan sa ato ang mga LGBT community, and we hope nga with the passage of the kana napaman siya sa second lower house siya, no? O kanang it would really kanang go all the way up, no, kay kato pareha sa divorce ray nga everyone was expecting mauna gyud this is it kay naa na sa Senate gi-approve na ba unya gi-veto ra pud ay ni President Duterte kani, so hopefully kani nga efforts diri sa Kongreso, no, mubunga gyud kay ako di man ko member sa LGBT community niya di man kay ko inana ka articulate sa ilahang mga issue, but I of course support as a human rights lawyer, no, kanang the recognition of equal rights po sa ilaha kay kana the right to love and the right to kana to be with someone nga kanang bisan og parehas mong sex siguro ma-recognize siya kanang dili siya ma-ostracize nya kanang dili ma-stigmatize kung ano ba kay tanong kanang ato ang kanang society is kanang judgmental towards such kinds of relationship. We hope to change that sa pagkakaroon. Ako, I'm not for same sex marriage, but sakto man siya good when it comes to kanilang mga legal rights, kung nagting
nga na dito sa hospital and then kamurag yung duha di ay kay wala ang pamilya ana na imong partner, which is probably mao may tabo kay diba? So, kanang you are ostracized by your family na mopirma anag consent to do something the medical kuan, it's actually kinahanglan nun because reality naman ko na siya ron. Yan agay na ana, nag-partner, same sex, no? Same, so, unions, no? Same sex unions. Kinahangla na siya na ma-approve na siya because it's also about life na dili na siya pwede operahan, so mamatay na lang na siya kaya wala may consent. Oh, nakakuan yung kuana, no? Naka-encounter yung kung inana nga ka ng problema when doctors ask me about it ba? Unya, yeah, actually, ganoon ako bitaw, who would legally be kanang allowed to give consent if there are decision making? Nadin ha, kamuray na adirin. Di man ka ma-recognize, yes. You are a stranger, no? Di man i-recognize inyong union. Bisan pag, 50 katuig na mong nagkuyog, no? Wa mo ilang kuyog kamurang duha pero di man mo gawas nga igunsa mo. It's actually complicated attorney, yeah. No? Like for example, so wala pa ni siya, wala pa ni di, kaya wala pa ang Soji law. Kay deal pa man siya niya. Ang may tabong gid ba in reality attorney, di ba like kung partner mo. So ikaw na lang mo tando dito sige dili ko mo perma ana but ang medical aspects sa dili man sila mo kuan without the consent wala, on dili. Paper. Wala. Kaya wala so, may tabo. That's the implication sa kanang non-recognition of these kinds of unions, no? Ang ako alang ba, katong mga uban nga, kung, ano ni, para na kuray, kung dili mo ana, okay, ayaw mo ana, ayaw magsuod into that, pero kanang tungod sa imuhang pag-advocate against that, ni resulta sa negative nga, epekto nga to sa ubang mga tao who are into that, di ba, mura kag appeal sa nakayatak sa ilang katungod? O appeal ka sa nakaresulta, if it results in death, kay wani pirma o consent, ni resulta na siya gingunana, kanang how are you contributory to that? So while, kanang mura respetaray na lang siguro umtata sa itong mga baruganan, para sa gusto divorce, kay ang mga dili ganahag divorce, are okay, kung di mo ganahag divorce, ayaw mo pag-divorce. Dili ba sa kaning same-sex, dili ba sa kapwede mo sa medical people na this is medical practice kaya wala na ni mo giatiman ay mo pasyente diba parang I will not because legally I'm not bound to do that without the consent. So, wow na magpanuko ang aspect ang ako arang asuportahan. I'm magpanuko ang kuan, magpanuko gid ang mga doctors. There is really a need for that. Kaya mo na siya to save life. In reality mag yun na siya. Hindi mag yun mo move ang both parties kung wala siya'y consent. Kasi emergency ha, in cases of emergency. So naapoy actually laing implications, right? Like sa marriage manggod na, mag-i epekto no, sa inyohang properties, kung mag-minio mo, kung dili mo legally recognize ang inyohang union manggod, unya, you are living life as partners for so many daghan mo mga investments daghan mo properties and kana kanang dili gyud na mo kuan dili gyud na mo kanang may pareha inyuha. Dili na may inyuha as husband and wife or ang uban husband mo nalingaw ko ana sa concept no kanang they are both kanang men so husband ilang referer ilang pag refer sa ko gyud akong husband pero siya lalaki pud siya ana kung kuan pud puro pud sila babae puro sila wife no ingon ana actually dili gyud siya problema o complicated gyud nga kanang relationship kanang pero kung wala man gud na nga recognition ray right, ang mahitabo ana wala kayo makuha yun. Wala sila. Actually, mura rin siya sa parents, diba? Sa family. Ato sa family. So, dili yun ma-recognize. Wala yun ka ng mahimong legal effect ang inyong common unta nga endeavor no nga to sa usa ka common nga direction and you cannot do that because the state, ang gobyerno, dili mo recognize. Daghan kayo siyang legal implication. Partnership siya, no? What is yours is mine, no? What is yours tunga is yours. Mo, tunga mo. Dili siya kuan. Mura siya o sa ato apang kaning corporation, Balaos Corporation no, o kaning sole proprietorship, partnership and corporation ana partnership is kana tungaon na ninyo and actually
ang nakakuan ana. You have to prove na ako ang gispet, ako ang gipalit aning balaya or yuta. And you cannot inherit. Oh, karang partners mo kung managasawa man gud mo, you can inherit from the other. Pero kung dili mo recognized as kanang husband and wife, you cannot inherit from each other. No matter giunsa na ninyo no kanang grabe jud ninyo ka love ang usang usap, pwede ninyong effort. But mo ato ginaslain, mo ato gina sa iyahang family, mo balik gina sa iyahang family sa kanang bikas no sa imong partner ang iyahang whatever you invested together, because you cannot inherit, you cannot have a part of it. Mo ni ang usas mga implication. Mo nang dako kay siya nga hisgutanan ang kaning about marriage actually. It's a lot of kanang liberties being considered here. So ako I would really fully support sa kaning ko ano kanang recognition sa kanang equal rights para sa mga soji no sa ato ang mga LGBT community. Pero that would be very challenging. It would be this very challenging as of this moment. Yes, it is, pero at least ning iswag siya gamay diri sa lower house. Hopefully dunay equivalent, I think there is an equivalent nga move sa Senate, and kung open-minded ato ang presidente, no, he would really support such efforts. But I think versus Suji and divorce, mas na chance ang Suji in the Philippines, no? And actually divorce, ongoing na po dron, gibalik na po dog pasar ang kaning ato ang balaod recognizing divorce diri sa Pilipinas, no? Kay so ang magandang yun, eh lagi pamugos. Ay, kung dili nag-yud, dili nag-yud. Okay. There you go. So, it's very interesting. Let's watch out, Ana. Kano mga hinana, just Cynthia, mga Bill, recognizing your human rights or your civil rights. Mga hinana, balik, for example, sa mga mag-uuma, ano? Kay naampo sa agriculture. Sa mga mga rights sa mga mag-uuma. Ang ilahang mga katungod. Wala na sila yutaan. Kuas, siltil. Ayaw lang si pang-unvert. Okay, so, thank you so much. Before we go, let us say thank you sa Koy, sa Pal, Bishop Jose Palma, ni Nanay Diana Lumchua, ni Tatay Duning Lumchua, ni Robert, ni Inday, ni Anton, ni Lorenzo. Si Joanne, si Brian, si Nilo, si Dave, niya, si Jurix Pagyodayog, si Ferdy, and of course, the direct Jenny. Daghan kayong salamat. Okay, for the Nilo, chin matarungag ko ni Nilo. Thank you so much for natin panahon. Magkita nagbalik sunod sa Badupuhon. Dini lang sa iyong paborito mga kasaw matagpanihapon. Sire!